Levitico 9. Sa ikawalong adlaw gitawag ni Moises si Aaron ug ang iyang mga anak ingon man ang mga pangulo sa Israel. Iyang giingnan si Aaron, pagkuhag toryong baka nga walay tatsa aron ihalad tungod sa sala ug usa ka torong karnero nga walay tatsa usab aron ihalad pinagi sa pagsunog ug ihalad kini sa atubangan sa Ginoo. Unya ina ang mga Israelita nga magkuhag laking kanding aron ihalad tungod sa sala ug nating baka ug nating karnero nga pulos walay tatsa ug tagsa ka tuig ang kagulangon aron ihalad pinaagi sa pagsunog. Pakuhaa usab sila turong baka ug turong karnero aron gamiton nga halad sa pakigdait ngadto sa Ginoo. Pakuhaa usab sila halad nga pagkaon nga sinagulag lana kay karong adlaw ang Ginoo magpakita kaninyo. Busa gidala nila sa atubangan sa tolda nga tagbuanan ang gisugo ni Moises kanila ug ang tanang katawhan miduol ug mibarug sa atubangan sa Ginoo. Og si Moises miingon, kini mao ang ipabuhat sa Ginoo kaninyo aron makita ninyo ang iyang himaya. Unya miingon si Moises kang Aaron, duol sa halaran ug ihalad ang imong halad tungod sa sala ug ang imong halad nga sunugonon. Unya himua ang seremonya sa pagpapasasala alang sa imong kaugalingon ug sa katawhan. Andama ang halad sa mga tawo ug himua ang seremonya sa pagpapasasala alang kanila sumala sa gisugo sa Ginoo. Busa miduol si Aaron sa halaran ug giihaw niya ang baka nga alang sa iyang kaugalingong halad tungod sa sala. Ang dugo na nating baka gidala sa iyang mga anak ngadto kaniya ug gituslob niya ang iyang tudlo sa lugo ug gipahid niya kini sa mga sungay-sungay sa halaran. Ang nasalin nga dugo gibubo niya sa tiilan sa halaran. Apan ang tambok, ang rinyon ug ang atay nga halad alang sa sala gisunog niya didto sa halaran sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Ang karne ug ang panit sa baka didto niya sunuga sa gawas sa kampo. Unya giihaw niya ang halad nga sunugonon. Ang dugo niini gidala sa iyang mga anak ngadto kaniya ug iya kining gisablig sa tanang kilid sa halaran. Unya sa tinagsa gidala usab sa iyang mga anak ngadto kaniya ang halad nga sunugonon ug ang ulo niini ug iya kining gisunog sa halaran. Ang sulod sa ginhawaan ug ang mga tiil gihugasan o gisunog niya sa halaran uban sa halad nga sunugonon. Unya, ang halad na usab sa katawhan ang iyang gihalad. Giuna niya pagkuha ang kanding halad tungod sa sala. Giihaw niya kini o gihalad sama sa iyang gibuhat sa iyang kaugalingong halad sa sala. Pagkahuman niini, gikuha niya ang halad nga sunugonon ug iya kining gihalad pinasubay sa lagda. Unya ang halad nga uhay na usab ang iyang gihalad mikuha siya usa ka kumkum niini ug iya kining gisunog sa halaran dugang sa halad nga gisunog sa buntag. Giihaw usab niya ang torong baka ug ang torong karnero nga mao ang halad sa pakigdait alang sa mga tawo. Ang dugo niini gidala sa iyang mga anak ngadto kaniya ug iya kining gisablik sa tanang kilid sa halaran. Ang tambok sa baka ug sa turong karnero nga naglakip sa tambok nga ikog ug ang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan ingon man ang mga rinyon ug ang atay gitungtong nila sa duha ka dughan ug gisunog ni Aaron ang mga tambok diha sa halaran. Apan ang mga dughan ug ang tuo nga paa
gibayaw ni Aaron ingon nga halad atubangan sa Ginoo sumala sa gisugo ni Moises. Unya, gibayaw ni Aaron ang iyang mga kamot paingon sa mga tao o gipanalanginan niya sila ug nanaog siya human makahalad sa halad tungod sa sala sa halad nga sunugonon ug sa halad sa pakigdait. Unya si Moises ug si Aaron misulod sa tolda nga tagbuanan. Sa paggula na nila, gipanalanginan nila ang mga tao ug ang himaya sa Ginoo nagpadayag ngadto sa tanang mga tao. Ug gikan sa atubangan sa Ginoo, mitungha ang kalayo nga misunog sa halad nga sunugonon ug sa mga tambok nga diha sa laran. Sa pagkakita sa mga tao niini, naninggit sila og nanghapa.